sa lata, kasabot ka. Katugod na eh! What? What the fuck? Walang jowa! So for today's video guys ay Bisaya for a day! Yahoo! So ayun guys, pupunta ako ng palengke ngayon. So lahat ng tao ay bibisayain ko. So ayun, magbibisaya tayo sa palengke. At sino pa yan? Bisaya! Bisaya! Bisaya lang malakas! Yeah! So ayun guys, punta na tayo ng palengke. Yun! Let's go! And dool na lang jud ko sa palengke, no? Dool na lang jud. So naana jud ko daghan ka itaw. Kaulang. Yan, ano to? Kuan ni matambaka. Ipon. Pusit. Unya kini ay kuan. Lapad. Tapos yun, dalagang bukid. Ay dalaga di siya. Kini yung tulingan din tawag ani. Wow. Tulingan na siya, tulingan. Yan. Pakitanggal na ng ano to Palitog tulingan bi kanang duha lang ka buok. Mangwa tag basket. Yan. Ito yung ano yan. So piliyon nato tong kanang kuan gahi ba? Kanang gahi ba? Gahi. Kini gahi ni siya. So pag gahi ibig sabihin fresh na siya. Fresh. Galangoy pa. Tagpila man, pila ako Okay na. 145. Imo tong ikog ako Tawa ka diha Giputol nimo ang ikog. Ako, kuan ka nang tulo lang kaya ako na siya ipaksiyo. Ang sabaan sa palengke. Pinasadda sa may mangga. Sa mga mangga, oy, kadaghan. Wow! Ganahan ko sa mangga ka ng yellow. So, mamalitag mangga karon. Tagpilang mangga, kuya? 40, ma'am. Unsa? 40. 40? Wala na may barato, ani. Barato, gidoy. Tag 40 na yung kilo, ani. Dalawang 80, ma'am. Mamalit ko ka ng dako, gyud. Kalami man ang dako. Ka na. Oh, Buang. So, kana, paliton ako ay 1 kilo. 1 kilo? Oo. Lami jud na ba? Lami jud na. Uy, ana jud ko. Pala dito eh. Ambot oy, bati man kog nawo. Inita oy. Kuya, pilihan ako og lami ba? Kanang pres na ako lami. Ini mangga. Basta yellow, mahilig ko sa yellow. So karon adto ta sa kuan. So kana daghan kaayo diha mapalit. Naay malunggay, naay kuan kanang ginahalo gud sa tinola, sili. Alugbati unya kana. Unsa? Kanang kuan, gulay, mamalit ko gulay, kanang kamatis. Ay na puday ko kamatis dai kuan. Nakadaghan kay nila gulay diri, daghan kaayo kana. Kuya tagpila inyong mga gulay diri. Ay kana ikaw di ay? Ikaw di tendero diri? Unsa? El Perladi po. So kini isa kaya akong paliton, makalimot ko sa akong paliton oy. Kini dahon sa unsa good. Pila na na kuya? Pila na na oy. Kuya pila na? Wala siya kasabot. Kuya pila lagi? Kuya pila na? Pila lagi? Pila? Kuya pila na? Kuya pila na? Kuya pila na lagi na oy? Kuya pila na? Wala lagi magkasabot. O sige. Hoy, nangawat. Hoy, nga nangawat man ka diri. Jowa mo? Ako na. Kuya nga nangawat man ka diha. Nangawat ka rin.
Kanang saging ba na kanang saging na saging. Saging na saging. Malitag saging yan. Malitag itlog na pula. Tagpilan yung itlog na pula. Tajit. Hala, Bisaya day ko. Kita magbanha sa may kuan, sa may pan. Pan. Diri sa may pan. Kanaw. Daghan kay sila pan ba na ay kuan. Na ay sa kanini? Usay ngalan ani. Te, usay ngalan ani oy. Kini o. Cheese bread. Katawa man ka? Hindi, wala. Hoy. Katawa ka diha nang kuan ko. Unya kini ay. Pandi ko ko. Kadaghan di ay kalami murag ako lami di ko you. Kono lami. Naman pandisal? Kuan ko mamalit pag kuan kanang kuan. Mayroon kayo, ma'am. Kuan ba? 30 kapandisal. 30 pesos. Or 30 pesos hindi eh. 30 pesos ko. Init kayo. Kay init man dito kay sa. Oh, init na kayo. Lisod kayo ng hot na boy. Pandisal akong paliton onya kuan kanang unya kuan pa jud katong kuan katong Pwede ba dyan bumati? pwede naman o sige magbati na ka ay magbati. Dapat di ko ako pala. Oy Bisaya ay Bisaya lagi. pag Bisaya o magbati ka Binabati ko sila. Lalo na ito, binabati ko. Oh. Bisaya ko na Bisaya kuya asa ka katawa sa ako ah Nakalimutan ang bibiliin ko. Asa na igawas na dayon. Aray, sakit na akong heart. Sakit na akong heart. Kisa manguya, magbisaya sa ata, magbisaya. Sige lang siya dyan, katawa na ako ba? Ganiha pa rin siya, sige katawa din rin. Magsaba-saba ka ganita, sige lang siya katawa. Sige lang siya katawa ba? Amot sa iya ha. Katawa na siguro kung nawong, no? Ano? Oy, duha pa, kini o, duha pa. Duha pa kakaan, kini o. Duha pa ka donut! Donut! Isal na ako, asan na? Duha pa ka donut, oy. Asan na mo, pagdali mo diha. Ano ba yung nasa isip mo? Baka ako yan. Yeah! Isip mo diha. Namoy. Ay, dili sila mamansinoy. Bisi mo diha. Namoy kuan. Namoy si Chiria. Kanang si Chiria ba na makaon? Namoy kuan diha pan. Namoy sardinas. Kanang sardinas good. Wala, di sila mamansin, oy. Namalit ganit ko. Sardinas, good. Namoy sardinas? Kanang sardinas na, kuan ba? Kanang naay isda sa lata? Kanang naay isda sa lata, kasabot ka? Katugot ka eh. What? Katong naay isda sa lata. Naay isda sa lata, o sabi na, oy. Katong naay isda sa lata. Naay isda sa lata, o sabi na, oy. Alay ko, giatay mo, oy. Ingon ako katong sardinas na naay isda sa lata. Sardinas na naay isda sa lata. Dali! Mo lagi ito. Nalisuran na sila, oh my God. Nahirapan na sila sa aking Bisaya for a day. Ba, ayaw ng hot oil. Kanang kuan ba, green lang. Kataw. Kanang green lang din. Kataw. Kaya mo sa tag-hot ba? Kataw, ligo na lang. Dili ka sa nagkuha dai. Ligo na lang, ligo. Kaya wala pa man ko'y ligo. Yahoo! Murag, artista din rin, no? Ginatanaw
Kabugat sa akong dalaoy. Hi, pwede pasakay mo. Magsakay ko, bi. Pasakay sa imo, ha. Yeah. Mamahalin kita ng walang hanggan. Ang bataan sa ano, sabihan. Hello, mag-alas 10 na good oy. Ginapagita na dito. Si Kuya. Oh, Kuya, nga katawa man ka. Tagpila ng inyong kuante. Sa ganini, gulay, pansit, tapos wow! Basta pinrito and wala ko'y kaunon sa udto. So ayan, wala ko'y sudan. Wala ko'y sudan. Unsa ba na sudan? So, hi po. Hi po. Ay, wala ka kasabot sa Bisaya? So ayan, ako man natagpalit. Ikaw na sa akong paliton niya. Guys, tapos na tayo mag-video and mag-vlog sa public sa palengke. So, Bisaya for a day! Yeah! So, dito na ako magsha-shoutout. So, shoutout nga pala dyan kay Sheshe Flores and kay Kaloy. Hi, classmate! Kaloy, shoutout sa'yo. And then, shoutout kay Tabudi. Yo, Tabudi. And shoutout kay... Sino ngayon? Kalimutan ko. Sino pa ba yun? Please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para lagi kayo updated sa aking mga video and paalam. Thank you! Yeah! Love you!